Johnny! Yes, Papa! Asa ka? Di kumundang sa pagpangitan ni mo, Jenny Johnny! Yes, Papa! Johnny! Bakit anabahaan ako si Jenny Johnny? Yes, Papa! Bisag asa ko na ba? Jenny Johnny! Gusto! Tay! Paano manitaw ng imong naong sige maggusto? Nangita ko ni Jenny Johnny, tay! O, handog ka ng orasa! Walagi na ko nakita si Jenny Johnny! Basti lang guni mo. Tungis ko, nagasulay mong hunoon ang adto ni. Kinsa ato nga, ngala? Ha? Si Jenny Johnny! Angan sa akong gipangita, tay! Jenny Johnny! Jenny Johnny? Kakahibaw, tay! Si Jenny Johnny! Yes, Papa! Mao'y nakadako sa atong bay o sa akong pagpangisda, tay! Siya'y nakadagswerte na ko, tay! Giingnan kong malas pero karon na si Jenny Johnny! Nasultian ko, tay! Oo ba? Sige. Nganong nakadagswerte man ang imong Jenny Johnny? Ipakita ko na kung anong nakadanag surti. Aber? Ay, wala ka ba kahibaw, tay, na kanang atong gipuy-an na dakong balay? Dili intaw na inutang sa turko o sa kuog, tay, o sa mga bangko. Kung dili, tungod ni Jenny Johnny. Yes, Papa! Ha? Isa? Inuod na dong isko? Nga si Jenny Johnny ang nakadana tong surti? Yes, tay! Oo ba? Oh! Sure ba, anak? Bay, tatay! Karon, anian na ikaw sa akong mga kamot, Jenny Johnny. Usa, gawas! Gawas niya! Gawas! Kung gusto ka, ako ning bukon! O buwak na imong kalimutan. Sugot ka! Sugot pa ka! Ha? As! Magdato na si Connie! Magdato na ko! Kaya sabihin mo, I'm Jenny Johnny, yes, Papa. May tuyo mo kinako. Dili na ko magpaligoy-ligoy pa. Ug gusto ko na maangkon ang akong gitinguha. Gusto ko maangkon bisan pa ang tibuok kalibutan. Ug gusto ko nga ang tibuok katawhan muluhod sa akong atubangan. Hindi ko mabuhat ang iyong gusto. Kay bad ways ka na. Wala ko lang buhaton. Dahil sumpa mabot sa imong kinabuhi. Imo kong gihadlok. Buhaton nimo dili. Buhaton nimo dili. Kumadya ko! Your wish is my command. Si Jenny Johnny! Yes, Papa! Ayaw ka na hilapte si Jenny Johnny! Kuy bala na manito! Isugot! Jenny Johnny! My last wish! Gusto ko na maluwas ka! Yes, Papa.
Your wish is my command. Misan niya akong nabutangan? Nasuot ko sa butilya. Dili. Tabang. Tabang mo. Dili na ngayon mo. Dili. Minatan. Dili ko ba, uy? Natan. Amli, uy. Natan. Amli, uy. Maluhay ka, uy. Amli ko pa. Amli ko. Hello guys, nandito po tayo ngayon sa lugar kung saan matatagpuan ang pinakamagandang view sa Bundiktik, ang Bantayan Beach Resort. Oh yeah! Sige ka lang, okay. Rodrigo. Nagsigaman mo kalimu. Hindi sila, nanay. Di makalagyan nila. Gusto ka lang malingaw. Usay upin na ang lane. Usay dayon ang CCTV. Pinoy funny videos. Ug ato gayong tanawon. Go. Not be afraid. Malinaw ka dayon. I am my friend. Subscribe na ako nigala. Sige ka lang og TikTok. Musa ayaw gayon pa moktok. Nagsigaman imong kalimutan. Gihagi. Yes, Papa. Musa i-open na ang Musa i-search dayon ang CCTV. Pinoy funny videos. Ug ato gayong tanawon. Maligaw ka dayon. Musa i-search dayon ako Kutung ko. Ay, kadlog pa daw. Go. So, unsa man po? Kung atugan tanawon, siguradong malinaw pa tayo. Subscribe na kung akong igala. Hasta pag-ipir sa akong sakyanan. Subscribe na Ayan. kung akong igala. Bali. Ni amo. Mga gwapo ulo yung ninyo. Karoon pa mo na makita. Nay! Kuligaan, Nay! Nay! Patiyan kami! Balik lang nas, di na kung matawa nas. Ano? Gayon pa mo to. Nagsigaman mo kalimutan. Tatay! Tanawon, siguradong malinaw ka dayon. Usa subscribe na akong igala. Usa. What's up, mga kangisi TV dyan? Salamat Giay sa pagtanaw ug way puas nga pagsuporta sa among YouTube channel. Nga mauang Ngisi TV. Sa dili pa data mo shout out no? Ato day pailaila mga kagalan ang atong bagong recruit. Nagikan kini siya sa radio station, gasoline station, police station, basta na station, iyan ang stasyonan. Naman, iki Riboris. No, gapo kaya itong bagong recruit nga si Riboris. Dili gid siya basta-basta no, kay daghan na pina siya balak nga natatak pina sa Sunstar Super Balita o sa 5-star o Diamond Star. Kung sikin sa to ganahan magpahimo balak no, palihog lang ko kontak ni Mark Juan Nabas o pwede sab mo comment mo sa among ECTV page. At tuta sa atong mga shoutout nga padayon may niton o pagtan-aw pagsuporta sa atong YouTube channel nga mao ECTV.
Dugay na kayo ni sila nagpa-shoutout, pero pasensya lang mo mga brada, mga kangisi dyan. Ngayon sa among kabisi na sus, amo gining itigom yung shoutout mga kay galaan, kay amo pa ning gipalaminit na dugay yun. O akong basahon ang inyong mga shoutout. Shoutout di ay ni Eric Jam. O Eric Jam, thank you sa pag-support na mo. Padayon mo Salamat kayo sa may buwas sa pagsuporta kanamo. o padayon din mo sa pag-support sa among kuan. Tawga po na yung mga silingan diha, mga higala nimo, abi-abiha, magtanaw, aron padayon nga mo support sa among channel. Aron malipay sa alisa. Di lang kami malipay pud mo. Okay. Shout out guys sa among silingan nga si Joshua Ari didun. Joshua, thank you na padayon mo kauban sa imong mga higala diha nagtanaw sa among Nisi TV channel. Thank you. Patingog ka sa ko diha brada. Sige, tingnan ko. Sige. Mga kagilaan ko, shout out diha guys. Bilang Ching Mingsu. Bensu. Ching Mingsu, salamat guys sa may buwas sa pagsuporta na mo ha. Nagpaluyo aron mo level up ang among YouTube channel. Thank you, Ching Mingsu. Salamat Ching Mingsu. Thank you. Shout out guys sa mga dancer man ni. Kuan ko nila. Para ko boys, sila nga dancer sa Cordova sa una. Kanto kita. Para ko boys nga taga Tatarman, Cordova, Cebu. Salamat kayo mga kabrats. Shout out day sa YouTube channel. Ni Jason Dakor. Salamat day kaninyo sa may bulong o may puas na pagsuporta. Shout out day ko sa taga Cabolinas no nga padayon nag-atang sa among mga video. Og ni labi na gayud ni Ate Salvina nga padayon sab nagtan-aw kay sige na sila ngisi-ngisi sa among salita. Ingon sila nga pagkatawa ko no sila. Og pamalit gid mo silang barbecue ha, lami kayo nilang barbecue. Shout out ko sa Mamalitay Barbecue. Anang sa Tiguog Cordobahim, Gabi, Sayas, Tramuros. O gilabi na gayod sa taga Intramuros nga padayon sa nag-atang sa among mga videos. Thank you kayo sa inyong pagsuporta. O salamat diay sa padayon sa way puwas nga pagsuporta sa among YouTube channel nga mao ang Easy TV. Subscribe na